ihip noong hari. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imo himaya. Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, nawata ang among pangamuyo, nawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing hahalangdon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Amahan, himaya, himaya sa Diyos. Amen, amen, amen. Magampo kita. Amahan ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasayloang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Tuguti nga awitan ko ang akong higala, ug awit sa gugma bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto didto sa tabunok kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini o gihawanan sa mga bato o gitamnan niya labing maayong paras o gitukurag turi nga bantayanan diha sa taliwala niini o gibutangan pagayod niya kini pigsanan sa ubas o nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas apan aslong hinuon ang bunga niini busa miingon siya o mulupyo sa Jerusalem o katawhan sa Huda, hupni ako ninyo o ang akong parasan. Unsa paman di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan
nga wala pa nako mahimo. Nagapaabot ako nga mamunga kini tamis apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsay buhaton ko sa akong parasan. Kwaon ko ang koral niini ug hinuong sipsibanan. Lumpagon ko ang paril niini ug tamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini. Dili na pulungan ang mga sanga, ni habukan ang punuan niini. Ug manubo niini ang kudyapa ug sampinig. Ug manduan ko ang panganod nga dili na kini paulanon. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan, mao ang Israel. Ug ang katawhan, ang Huda, mao ang iyang pinanggang tanom, nangita siyag hustisya, apan ang nakaplagan niya, mao ang pinatyanay. Nangita siyag katarong, apan nakaplagan niya, hilak sa kaguol. Ang pulong sa Ginoo. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa gikan sa Ehipto, gilalin mo ang usa ka bagon. Giabog mo ang kanasuran o gitanom mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan hangtod sa dagat. Ang iyang mga subol niabot hangtod sa suba. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Nganong imong gitumba ang iyang mga paril, aron ang tanang mga mangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa baboyng ihalas, gikan sa lasang. O gikan siya sa mga mananap sa kaumahan. O Ginoo, sa kagahuman, balika pag-usab ang pagsudong gikan sa langit ug tan-awa. Bantay kining parasan ug panalipti ang gitanom sa imong tungkamot, ang anak sa tao nga imong gihimong maligon. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Unya dili na kami mapahilayo kanimo, tagay kami bag-ong kinabuhi, ug magsangpit kami sa imong ngalan.
o ang among pagtudiha. O Ginoo sa kagahuman, pabalika kami. Kung ang imong nawong mudanag kanamo, unya wala na kami kahadlukan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Mga igsuon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo. Manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon. Sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakiko, ug ang Dios nga maghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanaka ninyo. Gikan santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari o sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas. Og nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan og milangyaw siya. Sa tigpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saup aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gipadakop sa mga saup ang mga ulipon, gibunala nila ang usa ug ang usa ilang gipatay. Ug ang lain pagayud ilang gibato. Unya gipadala pagayud niya ang laing ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Og mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayod nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Aniya ang anak sa tag-iya, tanah patyon ta siya. Ug mato na ang parasan.
Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop? Nangutana si Jesus. Sila mitubag sa walay duha-duha, patyon niya kadtong mga taong dautan, ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao na makahatag kaniya siyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus maingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan nga ang bato nga gisilikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo o kahibulungan gayud kini. Ug midugang si Jesus, o sa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug gihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon. Atong pakpakan ang Ginoo. Kay miundang ang ulan. Kay ikatulo karon nga misa novena. O ang anay sa atong mga pagbasa, gigamit nato ang mga basahon ug mapuhong adlaw kay ubos man kita sa balaod sa liturhiya. Kay kon magmisa gani tag Sabado nga mo alas 5 na, gitawag na siya og vesper. Nasa to pa Domingo na siya. Ug busa hindot unta kaayo ang mensaheng pagtulunan sa atong mga pagbasa, ilabi na ang Ebanghelyo. Kung atong paminahon, sukwahi tungod kay very discouraging kaayo kung ang Ginoo ang tag-iya sa parasan mao ang Dios Amahan ug ang iyang anak nga gipadala gipatay gihapon sa mga lumilihok sa maong parasan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ug ang nagbuhat niini ang mga tao, mga trabahante sa parasan nga mao ang katawhan sa Israel. Nga mao kita ang katawhan sa atong panahon karon. Si Senior Agustin, mga igsuon, daghan kay siya og mga gisulat. Mga nindot kaayo nga mga pagtulunan, doktrina sa simbahan. Apan siyang deathbed, sa diha nga himalatyo na siya, iyang giawhag, gitawag niya iyang staff, kuhaon ang tanan niyang mga sinulat, ang iyang libro, nga nindot kaayo, o ipasunog niya. Ipasunog tungod kay maolagi nakabasa pod si San Agustin ining maong pagbasa nga atong nabati karon. Supakon raman di ay ang Ginoo, ang Dios nga Amahan, supakon raman di ay sa mga tao. Dili lang gani kay supakon, pamatyon pa jud. Aduna po'y usa ka pari nga nagpaambit siya o pamalandong mahitungod gihapon ining maong pagbasa. Si Padre Simplicio Apalisok, ang iyang pangalan. Kailan mo niya? Wala. Ako pod. Kaya nakabasa ragod ko. Bitaw, ang iya gyapong gisulat may tungod sa kinaiya, taras o batasan nato nga mga Pilipino.
kinsa naghatag og prioridad sa kaugalingon nato isip tao kaysa Ginoo. Gahatag prioridad sa mga butang alang sa tao kaysa mga butang alang sa simbahan. Mananglitan niingon siya si Padre Simplicio, ang piso dako na kaayo sa simbahan, pero jutay ra kaini siya kung adto sa mall. Ang atong mga higala atong introduce sa atong mga higala usab, pero ato baghapon nga gi-introduce si Kristo ngadto sa atong mga higala. Ingon bagid siya, makagahin kita og igo-igo nga panahon ug oras sa pagtan-aw television, teleserye, pero doon na baka kita'y panahon sa pag-ampo sa atong panimalay. Og daghan pagyud kaayo mga igsoon ang naobserbahan og gisulat ni Padre Simplicio nga iyang naobserbahan og tinuod nga kasinatian uban sa mga tao. Very discouraging. Pero mga igsoon, sa akong pamalandong, sa akong nakita ninyo karon, kung buhi pa si Senior San Agustin, ug niya pa si Padre Simplicio, apalisok, ingon dagwa siya nga sayop da kuno sa akong pamalandong. Ingon dagway pod si Senior San Agustin, mayra pod nga wala patuo tong akong staff nga sunugon ang akong mga sinulat. Kay abi ninyo, gigamit biya karon sa mga seminaryo, mga kumbento, sa mga Agustinian fathers, Agustinian sisters, ang sinulat ni Senior San Agustin. Wala sunuga, kay wala mo sugot ang iyang gihangyo nga ipasunog. Kay nagpasulabi ang katahap o pagduda ni Senior San Agustin nga ang mga tao sa umaabot nga panahon dili interesado nga mubasa sa iyang mga sinulat. Pero sa ako nang gikaingon, dili di ay tinuod. Kay mga kaparian, mga kamadrihan, mga konvento, gigamit ang iyang mga pagtulunan, iyang mga sinulat na guidelines sa ilang pagkinabuhi dito sa kumbento, sa mga simbahan sa Europe. Sa ato pa mga igsuon, buhi di ay ang atong pagtuo. Dili di ay sumala sa nabati nato sa gibasa. Dili di ay sa tanang panahon gisupak nato ang Dios Amahan. Gisupak nato ang atong Ginoong Hesukristo. Dunay usa ka banay, dunay usa ka inahan ug usa ka anak. Usa kay gayon ang anak mihatag og papel sa inahan. Gilista dai niya dito ang tanan niyang mga trabaho, gipang trabaho sa balay. Yang gilista ang iyang pagpanghinlo sa palibot sa balay. Gibutangan na dito kantidad usa ka gatos ka pesos. Ang iyang pagpanghugas, pagpanghinlo sa CR, usa ka gatos ka pesos. Ang iyang pagpamalit dito sa merkado, pag isugo sa siyang inahan, usa ka gatos ka pesos.
Ang iyahang pagbantay sa iyang mga manghod, usa ka gatos ka pesos. Ang iyahang paghinlo sa ilahang grahe, sakyanan, paghinlo sakyanan, usa ka gatos ka pesos. Bila na ganito? Ha? 500. Kibutangan pa ginyag miscellaneous. 500. Pila tanan? 1,000 pesos. Mao to ang bayaran sa inahan matag bulan. Pagkabasa sa inahan, nasubo kayo ang inahan, milantaw siyang anak. Apan giingnan niya ang anak dong. Higugma biya tika pag-ayo, pinangga ka ikanako. Kay anak tagod ka. Pero kay balo ka, surod sa siyam ka bulan, nagpuyo ka sa akong tiyan. Walay bayad, no charge. Kadto bitaw nagnipon na ka, sa gamay pa ka. Palahilak ay ka. Magsige lang kag pakugos. Di gid ka mondang og hilak. Nahurot na lang nako ang songbok. Nagimo sa choir sa kuta o ni Sister Hasil. Oh, nana ba? Awa pa day masugdi. Nahurot na lang ako kanta. Di gyapon ka mo hilom. Daghan po ta kay gisulti ang inahan sa anak. Nakita man niya nga nang lugmaw na ang mga luha sa anak. Nang lugmaw ang mga mata sa anak. Gikuha dayon niya ang papel. O iyang gisulat in bold letters, fully paid. Fully paid. Di ba mga igsuon? Ug ato pong pamalandungan atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Fully paid na punta. Di ba? Ang atong mahal nga Birhen Maria sa kuta misugot nga mahimo siyang inahan sa atong Ginoo sa Jesucristo nga mo'y nagluwas sa atong mga sala, nagpakamatay sa krus. Sa atong mga sala, fully paid. Wala magkulang ang simbahan sa mga pagtulunan. Maghisgot kita kapasayloan sa mga sala kung mo-avail ta Sacrament of Reconciliation. Gisulat kini ni Pope Francis nga ang dako day kayong kalipay sangko sa langit sa Ginoo mao nga makapasaylo siya og makasasala. Mao di ay nga pagbuhat niya sa tao gawa sa uban nga mga gibuhat sa Ginoo. Ang tao ra gyud maingon ang Ginoo kini mao ang pinakanindot nako nga creation. Ang tao tungod kay makapasaylo siya sa sala sa tao. Mao day kini ang pinaka dako kay nga kalipay sa Ginoo kung makapasaylo siya og usa ka makasasala. Mao nga tungod niini kay mao ni ang dako kay kalipay sa Ginoo. Malipayon pud unta day kaitang ng mangayog pasaylo sa Ginoo. Ay usa ka libro nga befriending towards God. Subay kini sa Ebanghelyo ni San Juan. Nga gitawag in the first place, gitawag kita sa Ginoo og mga higala. So the best
nga relationship sa Ginoo og kita nga mahimo kita nga mga higala niya. Og kita pod mohimo higala sa Dios. Diba? Diba ang relationship mag-start yun og friendship? Nagsugyot siya tulo ka steps nga mahimo gid nato nga higala ang Dios. The first step is to be honest with God. To be honest with Him. Honesty. Mo na ang primero nga requirements kon gusto kita nga masuod o mahigala sa Ginoo. Gusto siya og mga tao nga mga honest. Diba? Naipanultihon sa mga katigulangan. Honesty is the best. Oh, see? Kanamdam pa dahi tanong. So, honesty is the best policy. To be honest with God. To be honest with ourselves. Honest ta sa atong mga sayop. Batok sa Ginoo o sa usag-usag kanato. Kaya kung dili kita honest, mantang dapita mo grow. O di ta kabalo, if we cannot determine asa man ang ato ang usabon bag-ohon sa atong kinabuhi. Amen? Second, we must obey God. Mo-obey kita ni God. Ang mga sundalo sa may ilahang favorito nga caption sa mga sundalo, obey before you complain. Mauna ang mga sundalo. Kami pod, mga pari, pagsugod pa namo sa seminaryo, gitudloan pa mi, unsaon pagka masinugtanon kanunay sa simbahan. Kung magduha-duha magsimba kay naay ulan, kami mag-una jud mi. Bisag naay ulan. Wala lang magtaligsik. Bitaw. Obedient to God. Mao man na ang kulang nato karon. Mao na ang kulang nato sa kadaghanan kay mura giangkon naman nato ang atong pagtuo nga kitay tag-iya. Kita na may magbuot. Musimba ba ta? Dili ba? Ugma ra ko kay walay taligsik. Karon kay gataligsik. Obedient. No? Third, we must value the values of God. Ito ka na binisaya og value. Dili na presyo, ha? Unsay mga mithi og hiyas taras kinaiya nga gi-value ni Lord, gi-value ni God. Mao pud na ang i-value nato. Di ko kalimot ni anhing Monsignor Dosado. Magmisa di siya diri sa kuta. Ang atong mga katigulangan nga nagmisa og nagauna diri mipabantok sa mga mithi o mga hiyas sa pagtuo. Kanus agani mabantok ang dalan mga igsoon kon kanunay nga agi-agian. Repetition. Bahala nagbalik-balik. Aron jud musurop, mutuhop sa atong mga hunahuna o panumduman o sa atong kasing-kasing. Huwag
mahimo nato na mailhan nato ang mga timaan nga higala di ay kita sa Dios. O higala di ay puguta sa usag-usa nga mahigugmaon sa mga kinaiya o mithi sa Dios. Ug mao nang ni ata mga higala ta sa usag-usa, mga igsuon ta sa usag-usa, kay atong gipuy-an ang pagtuo nga mao ang pagtuo sa Dios. Fully paid. Mao na ang nahitabo nato mga igsuon. Ug ato pa na nga palambuod pa. Amen. Manindog ta sa pangamuyo sa katilingban atong awiton ang tubag. Nga uban sa kinaadman o gugma, ang Espiritu Santo magiya sa mga pangulo sa atong simbahan, diha sa ilang pagdala sa tibuok panon sa katawhan sa Dios, ngadto sa usa ka buhi ug lig-ong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Nga magdilaab unta sa kaayo ug kadasig ang mga nangulo sa pangagamahanang lokal, ilabi na niining yugto sa COVID-19 pandemic, diha sa pagtabang sa isig katawo nga naglisod sa pagpakabuhi gumikan sa sakit, kakabos, diskriminasyon o kasinatian sa pagpanglutos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga ginikanan nga sila magmalahotayon diha sa pag-agak sa ilang pamilya, aron ang mga anak makakat-on sa mga maayong buhat ug panag-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga hunahuna o kasing-kasing sa mga kabatanunan, lakip na ang ilang mga ginikanan, bukas og andam sa pagdawat sa synchronous o asynchronous o modular learning, nga gigihan-ay sa kawani sa edukasyon, magampo kita sa Ginoo. Langit mong Amahan, kami nagampo alang sa mga nangamatay mong mga alagad, nga ang imong kaluoy ug gugma, mupadangat ngadto kanila, aron sila nga nagatuo ug nagalaom kanimo, nagatagamtam sa hingpit nga kalipay, diha sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Sa tayong kahilom, alang sa atong tagsa-tagsa ka mga tuyo, pahanungdan o pagampo, ining santos nga misa karon.
Magampo kita, Ginoong Diyos, ikaw ang among mahigugmaong amahan. Higugma mo kami o haduol ikaw kanamo. Ipalalom ang imong pagtuo dinhi kanamo. Among Diyos karon o hangtod sa kahangturan. Kaya kami Diyos ang galagitawikan sa mga kamagihatagon. Dapat nilihag kanimo kaning panog binong abot siya kaginama sa kamot sa mga tao. Mayroon tayo kaning panog binong na ilimitan sa mga kinatuloy. Nadawat na kami Ginoong Diyos sa sakripisyo nga mong gihalad o ban sa mga kasing-kasing nga mapaubsanon o mayroon sa lumin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan ang makagahom sa nga tanan. Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Kristo nga halad sa iyang handumanan ang among pagkamanggihatagon o pagkamasinugtanon nga pag-alagad makapadangat unta kanamo sa kahimpitan sa imong pagluwas kanamo. Kinaamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo, ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay matarong gayud magpasalamat mi kanimo kanunay sa nang dapit. Pinaagi ni Kristo ang imong hinigugmang anak, siya maang pulong pinaagi kaniya, imong gibuhat ang kalibutan, siyang manunubos, nga imong gipadala kanamo, siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo, ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupas sa krus, gibuntog niya ang kamatayon ug gipadayag ang pagkabanhaw sa ingon, gituman niya ang imong pagbuot ug ipanagniya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Buksa uban sa manghil santo sa langit nagasangyaw nagahimaya tuyog sa among walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw ginaang tuburan sa tanang kasantos
ipadala imong espiritu pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini pangidom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo niyo laalang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kinang misteryo sa pagtuo. Aram pagandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, yaning paan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Kapasalamat ni kanimo tungod kay kami mong giisip nga ngayan mo atubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo imong simbahan, kaming imong katawhan, hingpita kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa Martin, among Arsobispo, uban sa nang mga pari o sa mga inordinahan. Hinumdumi usab ang mga igsuong nga matay, malaumon, mabanhaw sila o ang tanang nga matay, diha sa imong kaluoy. Dat-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inhan nga ulay sa Dios. Kang Senyor San Jose, ang buutan kay niya nga bana, uban sa mga apostoles, mga santos, nga nagatuman sa mong kaubuton latas sa katuigan, uban kanilang kang daygon himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Kay pinaagi kaniya, uban kaniya diha kaniya, ihatag anak kanimo makaigahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karong magampo kita sa amahan, moabot unta ang iyang gingharian. Mahanamo maanaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylo kami sa amo mga sala, ingon nga kami nagapasaylo sa mga ubili mo kami itugyan sa mga panunuan.
tulay. Ginoo, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw sa among panahon karon. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok, mga sakit, katalagman, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong si Kristo, niyang kas mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayatan awa among mga sala, kung ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi ko mismong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan, ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Pakita nato ang timaan sa kalinaw, maayong hapon, Kordero sa Diyos. Mga igsoon, kini ang Kordero sa Dios, si Kristo ang nagawagtang sala sa kalibutan. Bulan kitang mianhi gidapit sa panihapon sa Ginoo. Lawas ko ni Kristo, magamping ka nato alang sa kinabuking dayon. Bapay sa
Magampo kita, palihog manindog. O Diyos nga gamahanan ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala nga kanamo nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo, makagagahom nga Dios. Diyos kami inumanan, ang alipay kaya niyaman kami, ubos sa panalipod sa labing bulaan na Birhen Maria, ang among pinangga na Birhen sa kuna. Itugot na bulikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunay kayuhan sa lawas sukalan, maaga kami latas sa mga kasakit ni kinabuhi, ug sa among mapagpanaw, malipay kami sa tanang katalaman. Inaw ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. San Miguel Arcangel, Tabangin kami sa pangbubanan. Panalipin kami bakit sa mga panlingkong upot sulay siyawa. Mapausahan kami na nahangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasaluluhan sa langit. Ang pinaangi sa kahog sa Diyos. Imo ibalot sa impyerno sa Satanas. Uhan silang karapang mga spirito na nagibot-ibot sa kalibutan. Ang pagbukan sa among mga kalang. Amen. ang lingkod kadiyot na mga pahibalo, Sister Hazel, itong sugaton sa masipang pagpaminaw. May gabi sa tanan. Mga pasalamat o panibalo. Sa ngalan sa atong Puka Shrine Rector, Reverend Father Joey Berluma, atong pinasingkasing pasalamat sa atong priest presider, karong apuna sa atong Novena Mass, sa Reverend Father sa kanyang Santo Panginoon. Pasalamat usab sa atong mga Eucharistic ministers, Knights of the Altar, Marian servers, sa atong choir of organist, ug ang Sir Manuel Ronquillo sa DXTV ug ang atong mga mass collectors. Niining ikatulong nga adlaw sa atong Novena Misa, sa pagilin sa mga payag, atong pasalamatan ang ABC in charge, ang ABC core group sa San Lorenzo Ruiz Parish. Inabagan sa mga kaupang apostolado sa Berlin sa Kuta o mga ka-GFP-han uban sa mga Novena Mass sponsors nining adlaw, ang Misamis University, Quality Shopping Center, Sin Enterprises, Grace Hardware Corporation, Anas Trading, Rhodes Pharmacy, Junjing's Pawn Shop and Junjing's Construction, Banco de Oro, Gallardo and Rizal Branch, UCPB Ozamis Branch, St. Padre Pio Medical Clinic, Carmela's Pastries, Vincentian Family, Catholic Faith Defender o mga kauban sa apostolado sa Berlin sa Kuta o kanatong tanan nga ni akaron. Daghang salamat. Panghibalo ugma Oktubre 4, adlang Domingo, ang atong mga sponsor sa Novena Misa mao ang Lasal University, Immaculate Conception School of Technology, Faith Hospital, Sandra Ortega, Rubelius Optical Clinic, Supermix Lutong Pilipino ug mga kauban sa apostolado sa Berlin sa Kuta. Ug ang in charge ang ABC Core Group sa Santa Teresita Parish Panadero. Ang oras ng Novena alas 2 sa hapon ug mosunod ang Santos nga Misa sa alas 3:45. Ang atong Mass Presider si Archbishop Martin A. Sumuwan. English Mass Messiah. Then, ang atong love offering kagahapon nga Novena Mass ni total of 5,928 and 25 centavos. Pasalamatan po nato si Engineer Ismael Larubis, ang atong commentator, ato sa pagpakan. Ang Ginoo manaag kaninyo, kay manalangin ang Dios nga labing mahigugmaon, mapasayloon, o mananambal sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, nahalad na atong misa, dadaang kalinaw, gugma ni Kristo, ipaambit sa usag-usa. Salamat sa Diyos.
kasudan sa pagkamatuon sa akong patigulang ikaw isakit kay suot